Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me. Muadto ka gyud. Bisag dili ko mosugot. Gusto lang ko masayod sa iyang kahimtang. Unya ang bata. Ako lang unang ibili ni Mama. Muadto ka gyud. Bisag dili ko mosugot. Imo kong supakon? Gusto lang ko masayod sa iyang kahimtang. Ayaw ni daw na ako. Amahan siya sa akong anak. Sa ato pa. Mas bugat ka ditong tawhana kay nako. Ayaw lang una ko sa tiya Please. Pasag di nga susihon ko ang iyang kahimtang. Nahibaw ka ba, Nobi? Gikahiubos ka ayon ako ang imong pagpamugos nga masayod sa iyang kahimtang. Giingnan ka na nako. Nga ako na sige balibaran sa iyang tinguhang magpakasal min duha. May ubos ka lang gihapon ako. Muadto gid ka? Moadto. Ako kang giwan si Mama nga ibilin ko na niya si Lucky. Sige. Uban na di ka sa ospital. Nadisgrasya si Ronel? Mao'y gitawag ni Jack, Ma. Moadto ko aron sa pagsusi unsa na iyang kahimtang karon. Misugot si Alma? Gusto ra mo kong masayod sa iyang kahimtang. Iya kong ubanan. Oh, maayo hinoon. Nahala sige. Ako lang mo bantay ni Lucky. Iandam lang ang iyang gatas. Ma'am, hay naman si Ronel. Nganong nakaila ka man sa akong anak. Amigo na ko siya, ma'am. Tuwa lagi sa operating room. Tabagi in taon ko ninyong ampo. Pika mabuhi ang akong anak. Ay lang palabis imong kagool, ma'am. Mangangilingig nga mga doktor ang niya din eh. Maluwas na sa Ronel. Kadiyot. Nga no, ma'am? Muramag nakamayong ko nimo? Kaduhagin mo magka-enkwentro ni Chokoy. Oo, bitaw ma'am. Pero karon amigo namin ni Chokoy. Ikaw man to'y naghisgot og Nobi, no? Ha? Ikaw gito ang akong nadunggan nga naghisgot sa ngahan nga Nobi. Pero ingon si Chokoy, nasayop lang ko sa akong pagdungog. Nore ko no'y imong gisulti. Okay namin ni Chokoy, ma'am. Atod, hain mo di siya. Ako pang gipapauli sa bahay. Akong gipakuha sa mga gamit ni Ronel. Ginoo ko in taon. Luwas sa in taon ang akong anak. Siya na lang itay na hibiling nagmahal o nagpangga na ako. Ayaw in taon siyang pasagti, Diyos ko. Hain man ka ang chapel ning maong ospital. Murag tuwa ditong napita, mamay. Nakailaman si Jack ni atong Ronel. Sadyang miduaw si Jack sa ospital. Wa siya pasudlan ni Mama. Mao'y katarungan ni Mama nga luyap ako. Unya, miabot si Ronel nga nagsulob sa... Igsusulob anang taga-ospital.
og nagpatuo nga doktor. Nagduda si Jack sa dihang iyang nakita si Ronel og Chukoy nga nagkuyog. Mao di ay. Nagkasukmagay yun na sila sa parking lot. Mura di kag artista nga giilugay, no? Ingon niya nang imong pagtanaw nako. And I'm proud of you. Maayo gid ay kong mamili kay hangtod ang mga lalaki nagilugay man sa pag-angko nimo. Gusto na. Nasuko ka? Dali good. Padaol na ko, be. Aron mahagkan ka nako. Apil ba ako nabuang nimo ha? Ang pag-drive mo ay atiman na. Dali na ba? Ina. Doon lang ko nimo. Kining love. Doon na lang ko ihangyo nimo ba? Unsa man ha? Dili ko gusto magdrama kay nag-abot na to sa ospital ha. Unsa? Nga nung nagpabilin mo ko sa ospital. Muram hinuod kung ako'y tagtungo din eh. Pero ang tinuod kong tuyo sa pag-atang din eh. Mao si Nobi. Kung may dakong kalabutan katong Ronil sa kinabuhi ni Nobi, muani kito siya. Sa iyang tingog, murag klaro kayo nga nabalaka siya. Pero kanusa ka siya pakita din sa ospital. Ay. Oh. God. Di anas Nobi. Kau pa niya sa alma. Hain man din ni ang operating room. Nialagi mo. Gusto lang na mo masayran unsa gikahimtang sa medtech. Napa siya sa operating room. Unsa din nahitabo, Jack? Kisa may nakabangga. Dili pa klaro, Nob. Ang ako na nasayran nga gihimo ang dinaliang operasyon sa tutunlan ni Ronel. Kay maayong pagkataop sa manubila siyang tutunlan. Sa tutunlan gyud? Maway pong sa mga polis nga nag-ugkat ni Ronel. Buhi pa ba si Ronel, Jack? Buhay pa, Nob. Hinungdan nga dali siyang gida sa emergency room. Ready for operation. Maayo untang makasurvive siya. Oh. Mao na yung gyamp. Tao siya, Jack. Nagkinahanglan gihapon siya sa atong simpatiya. Nganong ikaw man maoy nag-apong dinhi sa gawa sa operating room? Wa day say tagtungod? Doon naman. Niyang iyang inahan. Pero tuwa pa sa chapel. Wa tayo mapangutanaan kung kumusta na ang iyang sitwasyon karon. Wa pa may gawas gikan sa operating room. Wa di dinis Chokoy. Di pa pauli sa inahan ni Ronel. Magikuhang importanteng gamit ni Ronel. Oh, niya lang iyang inahan. Mauna ang iyang inahan. Ma'am, mga higala sila ni Ronel. Salamat nga may bati mo sa ako rong gibati. May mga matuod di ay nga higala ang akong anak. Kumusta ka, Ma'am? Dili ako may angay nimong kumustahon. Ang akong anak nga nakigbugno pa sa kamatayon sa operating room. Husto day tuod. Mga tunay manggid ka mong mga higala sa akong anak. Mahimo bang mahibaw ko kung si kinsa mo? Ang inyong pangan ang buot na kong ipasabot. Bitaw no? Kanina ra kita nagkaistorya din eh. Waam day kong makapaila-ila sa kungan. Ako rin si Jack, ma'am. Jack Gabuya. General Manager sa Gabuya Corporation. Dili day ka yanong tao nga higala ni Ronel? Dili po mamay. Ordinaryo ragot ko. Ang akong anak usa ka medtech. Pero taas og ambisyon. Taas og pangandoy. Hinungdan nga miadto gid siya og Boston aron magpabatid. Og aron adto unta niya ipadayon ang kurso nga medicine. Magdoktor unta ang akong anak. Mao ba?
Ako si Alma, ma'am. Alma Malyari. President sa Malyari Group of Companies. Mao ba? Wow! Big shot. O, ikaw? Nobi, ma'am. Nobi? Nganong nakugang man ka, ma'am, nga nakadungog sa akungan? Murag. Familiar na gid kaayo nako ng maong pangan. Ano gun lang. Kung ni apaunta si Chokoy, siya dayon may makatubag sa akong pangutana. Kay unsa may imong ipangutana, ma'am? Kanunay nilang hisgutan ang pangan nga Nobi. Matud pa ni Chokoy, may gibiling ito'y si Ronel nga tuwa sa klinika. Ug Nobi ang pangan. Uy, Unsa? kagwapa sa dinubi nga mahimo lang itoy. Maumay gisulti ni Chokoy. Ug ikaw? Ikaw si Nobi? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!